Mga igsoon, mayang gabi kanatong tanan. May gabi usap. Karong gabi na ang pamilya Lumanas nga nagpuyo din sa San Lorenzo Village, GKK, Dakbayan sa Davao. Magapadangat sa Santos nga Rosario, sa misteryo sa kahayag. Sugdan ta kini pinagi sa pasihunang awit. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesu-Kristo. Daw sa bitun sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria, Maria, babay sa paglahom. Maria, inahan nga maligon. O dalang panan, birhing bulahan, ligunon mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Mga katuyuan diya sa atong pag-ampo sa Santos nga Rosario karong gabi na. Kini pag-ampo sa Santos nga Rosario diya sa misteryo sa kahayag, atong himuon agig pagdaig ug pagpasalamat sa Dios tungod sa paghatag niya kanato sa iyang kinabuhi. Nga mo'y pundasyon sa atong panagkahiusa, ingon nga Kristohanong katilingban, ug ingon man tinubdan sa tanang ania nato samtang ginaila usab nato ang atong mga kakulangan uban sa paghangyo sa iyang gugma ug kaluoy. Dini nga tong hiniusang pag-ampo, iapil nato ang padayong pagpakigbatok nato nining pandemya sa COVID-19, ilabi na ang ana sa natad sa medisina. Silang mga doktor, mga nurses, mga technicians sa mga laboratorio, mga medical aids, mga nagtrabaho sa mga medical facilities, uban sa mga scientists nga hangtod karon padayong naningkamot pagdiskubre og bakuna o tambal aron mabuntog kining maong pandemya. Ilakip usab nato ang pag-ampo sa mga namunuan sa mga nasod. Ilabi na gayud ang atong mga opisyalis sa kagamhanan, ang atong Pangulo ug ang iyang kabinete, ang Kongreso, mga lokal nga kagamhanan ngadto sa barangay, mga kapulisan, mga military ug mga nagahimo sa contact tracing.
Iyan po usab nato ang tanang nataptan nining COVID-19. Ilabi na kadtong mga nangamatay ug ang ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Idugang nato dinhi ang atong mga igsuong nagmasakiton. Sila Lando ug Cecil Cortez, Cura Buala, Alma Villa Lisondra, Marla Bermudez, Mylene Diaz, Evelyn Tan, Riowin Senior ug Nelly Teresita, Edwin Pacifico, Edgardo Garuti, Rosalia Enriquez, Conrado Boydison, Maria Consuelo Cornel Formilisa, Hidilisa Lumanas, Anaclita Onyula, Alfredo Llorin, Leticia Mutok, Yupi, Luciliana, ug sa atong Arsobispo Romulo Balias ug Arsobispo Emeritus Fernando Capalla. Iyan po usab nato ang tanan nga nangamatay, ang mga kalag sa purgatorio. Ilabi na sila: Hilario, Edelberta, Julian, Lucia, Salome, Miguel, Juanito, Susimo, Rona Kate, Gregorio, Diosdado, Teodoro, Pedro, Asusano, Felisa, Irene, Rofina, Dionisio Senior, Basilia, Jose, Alejandra, Rosita, Emilia, Victor Senior, Apolonia, Emerita, Teresita, Romeo, Elpidio Senior, Daniel, Glinda, o Epifanio. Ato usab i-appeal sa itong pag-ampo ang tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan ug mga anibersaryo nining simanahuna. Ug sa katapusan, atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, nagato ako sa Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagato ako kag Hesukristo ngayong bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natao gikan ni Maria nga ulay. Nagadto siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay. Sa katulong adlaw na banaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan ang magkagagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panagambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ingarian,
matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matagal daw ihatag karong adlaw. O pasayloa kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami ito diyan sa panulay hinunualo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Ginoong Diyos anak kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa pagbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Ginoong Diyos anak kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Ginoong Diyos anak kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Karon magampo kita uban sa misteryo sa kahayag. Ang unang misteryo sa kahayag ang pagbunyag ni Jesus sa suba sa Jordan. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta mayon sa langit. Ang kalan-una mo sa pagdagadlaw, ihatag kanamo karong adlaw, o pasayloa kami sa nakasala kanamo. O dili mo kami ito diyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos anak kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos anak kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos anak kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos anak kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos anak kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos anak kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos anak kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos anak kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos anak kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, ug karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos anak kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo.
maingon sa sinugdan, karon o sa gihapon, o sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang kalag sa langit. Ug ilabi na gayud kadtong nanginahanglan sa imong Dios nun nga kaluoy. Ang ikaduhang misteryo sa kahayag, ang pagpaila ni Jesus dito sa kasal sa Cana. Amahan namo, anak ka sa mga langit, pagdahil ko ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta na ingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualo sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anakan nimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anakan nimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anakan nimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anakan nimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anakan nimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anakan nimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anakan nimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga ni Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anakan nimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga ni Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anakan nimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anakan nimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno. Dadaan tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na gayud kadtong nanginahanglan sa imong Dios nun nga kaluoy. Ang ikatulong misteryo sa kahayag, ang pagsangyaw ni Jesus sa gingharian sa Dios. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, mayngon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuwa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya ng iyong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan.
ug bulan mo sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos sa kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos sa kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos sa kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos sa kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos sa kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos sa kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos sa kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos sa kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos sa kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na gayud katong nanginahanglan sa imong Dios nun nga kaluoy. Ang ikaupat nga misteryo sa kahayag, ang pagkausab sa panagway ni Jesus. Amahan namo nga naka sa langit, mga langit, pagdayon ko ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuno nga luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan,
ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anakan nimo. Bulahan ka sa mga pay nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anakan nimo. Bulahan ka sa pay nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo Diyos anakan nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anakan nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anakan nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na gayud kadtong nanginahanglan sa imong Dios nun nga kaluoy. Ang ikalima o ang katapusan nga misteryo sa kahayag mao ang pagtukod ni Jesus sa santos nga Eucharistia. Amahan namo nga naga sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag karong adlaw, ug pasayloa kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuan sa kami sa kadawatan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Santa Jesus. Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios na kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, iampo mo kami makasala. Karon o sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon o sa gihapon, o sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalahi sa impyerno. Dadaan tanang kato sa langit. Ug ilabi na gayud katong nanginanglan sa imong Dios nun nga kaluoy. Maghimaya ka rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis. Ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo nga mga hining-hininglan nga mga anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagagulo ug nagahilak kami dinhining kalibutan nga luha. Inahan namong mag-alampo, ilingi mo kanamo ang imong mga mata nga mululuyon, ug kugos na kining paghingilin. Ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, nga mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maagop, ay manuluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Litanya sa mahal nga Birhen Maria. Ginoo, kaluyan mo kami. Kristo, kaluyan mo kami. Kristo, kaluyan mo kami. Kaluyan mo kami. Ginoo, kaluyan mo kami. Kaluyan mo kami. Kristo, dungga kami. Kaluyan mo kami. Kristo, patalinghogi kami. Kaluyan mo kami. Diyos amahan nga langit nun. Kaluyan mo kami. Diyos nga anak. Kaluyan mo kami. Manunubos sa kalibutan. Kaluyan mo kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluyan mo kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa. Kaluyan mo kami. Santa Maria. Igampo mo kami. Santa nga inahan sa Diyos. Igampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay. Igampo mo kami. Inahan ni Jesucristo. Igampo mo kami. Inahan sa Santa Iglesia. Igampo mo kami. Inahan sa grasyang Diyos nun. Iampo mo kami. Inahan nga ulay ug putli uyamot. Iampo mo kami. Inahan nga bugos ug lonsay. Igampo mo kami. Inahan nga walay buling sa sala. Igampo mo kami. Inahan nga hinigugmaon. Igampo mo kami. Inahan nga katingalahan. Igampo mo kami. Inahan sa mayong tambag. Igampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Igampo mo kami. Inahan sa manunubos. Igampo mo kami. Ulay nga mapuanguron uyamot. Igampo mo kami. Ulay nga talahuron. Igampo mo kami. Ulay nga maluluyon ug matinuuhon. Igampo mo kami. Salamin sa katarungan. Igampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman. Igampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay. Igampo mo kami. Kalis nga espirituhanon. Igampo mo kami. Kalis nga dungganan. Igampo mo kami. Kalis nga bantog sa debosyon. Igampo mo kami. Rusa nga dili matukib. Igampo mo kami. Turi ni David. Igampo mo kami. Turi nga garing. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo kami. Arka sa alyansa o kasabutan. Igampo mo kami. Ganghaan sa langit. Igampo mo kami. Bituon sa kabuntagon. Igampo mo kami. Bituon sa pagsangyaw sa mayong balita. Igampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton. Igampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala. Igampo mo kami. Maglilipay sa mga naguul. Igampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. Rayna sa mga angheles. Igampo mo kami. Rayna sa mga patriarkas. Igampo mo kami. Rayna sa mga propitas. Igampo mo kami. Rayna sa mga apostoles. Igampo mo kami. Rayna sa mga martires. Igampo mo kami. Rayna sa mga
pisures. Igampo mo kami. Rayna sa mga ulay. Igampo mo kami. Rayna sa mga santos nga tanan. Igampo mo kami. Rayna nga gipanamkon sa mga walay buling sa sarang panulundon. Igampo mo kami. Rayna nga gibayaw ngadto sa langit. Igampo mo kami. Rayna santos uyamot nga rosaryo. Igampo mo kami. Rayna sa pamilya. Igampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Igampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Igampo mo Luwasa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalinghugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Igampo mo kami santos nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Dios, kansang bugtong anak, pinagi sayang kinabuhi, kamatayon og pagkabanhaw. Nangko namo ang kalwasan, itugot na nga muyo kami, nga sa pagpumalandong namo sa mga misteryo ning Santos nga Rosaryo, sa ula nga Birhen Maria, mapuyan og maangkon namo ang mga saad niini. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa among Pagbangutan. pagpangutan. Panalipdi kami batok sa mga paglimbong sa yawa. Pag mapausanon kami, nagahanyo kanimo o prinsipe sa mga kasundanduhan sa langit, nga imong badlungon ang yawa. Nga pinaagi sa gahom sa Dios, ang imong banlod sa impyerno sa Satanas, si Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Amen. Karon atong pangadyon ang Oratio Imperata aron pagbuntog sa pandemya sa COVID-19. Dios among amahan, nagadangop kami kanimo sa among panginahanglan aron mangayo kanimo sa panalipod batok sa coronavirus disease 2019 nga mikalas na og kinabuhi ug nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami sa imong grasya ngadto sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa matang ug hinungdan nining maong kagaw ug sakit ug aron mahunong ang kapaspas sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug hunahuna sa mga batid sa pagpanambal nga ila untang maatiman ang mga masakiton uban sa ilang kahanas ug pagkamaluluyon ug sa mga ahensya sa gobyerno o pribado nga kinahanglan makakitag pamaagi ug solusyon nga dili mukatag kining maong sakit. Among giampo silang mga natakdan nga mahibalik unta dayon ang ilang mga maayong panglawas. Among giampo ang tanang nangamatay tungod nining maong sakit. Ihatag kanamo ang grasya nga himuon ang maayo alang sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Itugot kini pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria magtatabang sa Kristiyanos. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Saint Peter Darac. Iampo mo kami.
Jesus, Maria o Jose. Kaninyo ihalad ko ang akong lawas ug kalag. Jesus, Maria o Jose. Kaninyo ihalad ko ang akong kalag, ako lawas ug kalag. Jesus, Maria o Jose. Kaninyo ihalad ko ang akong lawas ug kalag. Jesus, Maria o Jose. Tabangi ako sa katapusang gutlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria o Jose. Tabangi ako sa katapusang gutlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria o Jose. Tabangi ako sa katapusang gutlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria o Jose. Uban kaninyo nga akong kalag, mo pahulay nga malinawon. Jesus, Maria o Jose. Uban kaninyo ang akong kalag, mo pahulay nga malinawon. Jesus, Maria o Jose. Uban kaninyo ang akong kalag, mo pahulay nga malinawon. Ginong Diyos, hatagi og malinawong pahulay, ang gikapoy namong kalawasan. Hinaut-unta nga ang imong panabang, nga sa imong panabang, kami mabag-o kanunay, ug magmalig-on diha sa among pagpangalagad kanimo. Pinagi ni Kristo among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Hinaut-unta nga ang panalanginan kita sa gamahan ng Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ug hatagan sa mapahulayong gabi ug malinawong kamatayon. Amen. Karon atong kantahon ang katapusang awit. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalip di kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa man luluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan, ug paminawa kaming kining among mga pagampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtuaw, panlimbasog ug pagpangaliw po. Luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalip di kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa man luluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Maayong gabi sa tanan. May gabi usab.